Usa ka babae nga nagdala og 200,000 nga kantidad sa illegal nga droga naharang sa checkpoint sa Sirawan, Toril, Davao City. Anang report. Naharang sa checkpoint kagabi ang 37 anyos nga si alias Josel. Humanakitaan kini og dunay dalang illegal nga droga. Tulo ka medium size sachet nga gituang shabu ang nakuha kaniya nga dunay street value nga 200,000 pesos. Labi na karon na upcoming among pista. So aton joint conducted sa checkpoint dun sa Sirawan. Grabe daw to ka stricto karon. Gikan ni siya sa kwan sa taga sa Bukidnon. Hinoon giangkon sa dinakpan among pasangil. Runner lang kuno siya. Misulod siya sa mga binotan tungod sa kabanay ni ining dunay sakit aron dunay panggasto. Sugo ra ko ato sir. Opo sir. Tungod po sa akong anak sir, epilepsy akong ginikanan naglubog sa mga balay sir. Ikaw nagkonta na? Opo sir. Opo sir. Gawas kang alias Josel. Laing babae usab ang nasikop sa Toril area sa bypass operation nga 19 anyos nga si alias Pakdat, residente sa Bangkiruan, Davao City. Napalitan kini og 1,000 pesos nga kantidad sa shabu. Sa bagong paglingkod sa bagong opisyal sa Toril Police nga si Chief Inspector Ricky Obensa, lauman nga mas pakusgan pa ang kampanya nila kontra illegal nga droga. Palo tayo sa ano yung ng taas, direction ng taas.